Early Language Literacy and Numeracy Assessment, ELNA 2024-2025. Pagsulit sa pagpaminaw, Sinugbuanong Binisaya. Sa dili pa kita magsugod, andama ang inyong answer sheet ug lapis. Diri kita mag-answer sa mother tongue nga bahin. Basahon sa examiner ang mga direksyon o pangutana nga nahasulod sa kahon alang sa numbers 1 to 12. Ang mga nahisgutan nga items mahitungod sa nakatunan sa alpabeto, katingugan ug pagpanitik isip mga bahin sa pasulit sa pagpaminaw. Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Jackie, ang inyong examiner. Basahon nako kaninyo ang mga direksyon alang sa items 1 to 12. Maminaw pag-ayo ha, itumi ang inyong tubag sa kada pangutana diha sa inyong answer sheet. Mao kini ang inyong example. Nagunsa ang babayi nga anaa sa hulagway. A. Naglimpyo. B. Nagdula. C. Naglakaw. D. Nagsayaw. Itumi ang imong tubag. Tanawa ang mga hulagway, basahon nako ang mga pangalan sa mga prutas nga nakahulagway ug ilaha ang tingog sa unang letra. Letter A. Mangga. B. Bayabas. C. Santol. D. Durian. Para sa number 1, unsa ang letra sa prutas diha sa hulagway ang nagsugod sa patingog nga unsa ang letra sa prutas diha sa hulagway ang nagsugod sa patingog nga Number 2. Makita nato sa hulagway ang kawayan. Sa unsa nga litra nagsugod ang pulong nga kawayan? Sa unsa nga litra nagsugod ang pulong nga kawayan? Tanawa ang mga letra sa ubo sa matag hulagway. Inyong makita ang pares sa dako o gamay nga letra. Sa number 3, unsa ang dako nga litra ang angay isulat sa ikaupat nga hulagway? Unsa ang dako nga litra ang angay isulat sa ikaupat nga hulagway? Tanawa ang naa sa hulagway. Number 4. Hain sa mga gagmay nga letra ang angay ibuta nga pares sa dako nga letra. Hain sa mga gagmay nga letra ang angay ibuta nga pares sa dako nga letra. Number 5. Hain niini ang saktong alpabetikong hanay sa mga letra. Hain niini ang saktong alpabetikong hanay sa mga letra. Maminaw sa pahayag nga akong basahon. Gusto kaayo nako ang mga utanon. Pinaka-paborito nako sa tanan ang kalabasa. Nagpatinaw sa mata ang kalabasa. Number 6. Pangitao nato ang pulong nga kalabasa. Pilia ang pulong nga kalabasa. Pangitao nato ang pulong nga kalabasa. Pilia ang pulong nga kalabasa. Maminaw sa pahayag nga akong basahon. Lihukan ang unggoy sa lasang. Number 7. Pangitao nato ang pulong nga unggoy. Pilia ang pulong nga unggoy. Pangitao nato ang pulong nga unggoy. Pilia ang pulong nga unggoy. Paminaw sa usa ka mubo nga istorya. Gikan niini tubaga ang mga pangutana. Sukad sa ilang pagkabata, malagkaila na silang Andres Bonifacio ug Emilio Jacinto. Parihong trabahante sa pabrika sa tabako ang ilang mga inahan. Si Josefa Dizon, inahan ni Jacinto, usa ka mananabang. Siya ang nagpaanak kang Catalina, inahan ni Andres.
Sa pagpanganak kang Espiridiona, igsuon nga babayi ni Andres ni adtong December 14, 1875. Number 8. Mahitungod sa unsa ang mubo nga istorya. Letter A. Manag-ig-agaw sila si Andres og Emilio. Letter B. Managsuon sila si Andres og Emilio. Letter C. Classmate sila si Andres og Emilio. Letter D. Managkaila sila si Andres og Emilio. Paminaw sa usa ka mubo nga istorya. Gikan niini tubaga ang mga pangutana. Si Roy usa ka tambok nga bata. Ganahan siya mukaon og junk foods ug mga tsokolate. Usa ka adlaw, nakigdula si Roy og dagan-dagan, kauban silang Jake sa parke. Usog kaayo mudagan ang mga kadula ni Roy. Apan si Roy, sige og kadakpan og kadagma. Naglisod usab siya pag ginhawa. Nakahuna-huna si Jake nga lisod kadula ang bata nga luyahon. Nahuna-hunaan usab ni Roy nga magpahimsog sa iyang lawas, pinaagi sa pagkaon sa husto ug pag-ehersesyo. Number 9. Unsa ang wala mahitabo sa sugilanon? Letter A. Nikaon og prutas si Roy. Letter B. Nagdula sa parke si Jake. Letter C. Nadagma si Roy. Letter D. Naglisod o ginhawa si Roy. Number 10. Unsa ang mahitabo kang Roy kung siya magpadayon og kaon og junk foods? Letter A. Makusgan siya. Letter B. Maluya siya. Letter C. Mautukan siya. Letter D. Makaangkon siya og daghang higala. Number 11. Unsa ang mahitabo sa katapusan sa sugilanon? A. Nalipong si Roy. B. Nakahuna-huna si Roy nga mukaon og gusto. C. Nikaon si Roy og daghang junk foods. D. Dili na siya makigdula ni Jake. Number 12. Nganong dili makigdula ang ubang bata kang Roy? A. Kay tambok man siya. B. Kay utukan man kaayo siya. C. Kay luya man iyang lawas. D. Kay ulitan man siya. Congratulations! Katapusan na sa pagsulit sa pagpaminaw. Mahimo na nga magsugod sa mga nahibilin nga bahin sa pagsulit. For more LM materials, like PowerPoint copy of this presentation, answer key, answer sheet, and complete questionnaire on this subject, Sinubuanong Binisaya, subscribe and be a member now. For as low as 49 pesos, you can download the complete package of this material.